dari day? Ya, wed. Ini kalingawan ba? 150 migo. First time na to ilong ride ato ang swing arm, so daghan na nag-ingon ani nga dito sa advisable ilong ride. So try na to karon. Makita na to kung unsay kalidad ani nga swing arm. Pati atong bagong rear shock. Oh, wala pa gyapon nato ni na long ride. So first time ni silang duha malong ride karon mga bay. Dayon naka power pipe ta, big elbow, bagong ligid sa atras, Maxxis 7080. Akong likod mga bay din 6080 ang abante. Naka-chob din ni tanan. So bago na ako nag-installan og chob. So naglisod pa ko nag-install og chob. Dayon karga na mo tanan ay bag. Dayon naka secondary cam ta, dayon timbang na ko na sa mga 65. Then 60 akong partner. Then oras nga nagikan may 11:28 Saturday, December 24 mga bay. So biyahe to Kalilangan ni mga bay. Kalilangan pa adto og malinaw pa gyud. Pagabot sa Kalilangan malinaw pa gyud ni mga bay. So una to tong secondary cam. Pinakaunang on. And dayon mga bay, akong speedometer wala nagagana. So let's go men. Birams chill rides lang taan ni mga bay. Chill rides. Alas 11 ganiha dugay kami nakalakaw mga bay. Daghan pa kayo mga ipangkuan, ipangatiman. So layo pa kayo, Kalilangan malinaw pa ta. Maagi pataog Muswan, agi pataog Maramag, padulong na din ta sa Pakalilangan na din ta. So first time ni tanan nato mga rides bagong ligid. Nag-baguyog og ligid mga bay tanan para nga good sa tong rides. Wala trouble. Swing arm, tanaw na to ni kung okay ra ba ni ilong ride. Daga nag-ingon ani nga ha, di na sa advisable ilong ride, pero at least wala man tayo makuha kung masuwayan ato. Sprocket combination 1534. So kita nato ni ron sa lugar or sa atong pangagian nga daghan ra bagyapog tungas-tungas diri, pero mas bintahan ni diri nga lugar mga bay sa kaysa una nga sa Talakag pa ko gauli. Kay katong Talakag grabe yung tungas kurbada dire, mas sayahay dire agian mga bay. Then ako nang gitayman, so nakita na ganina ang oras kung unsa kong oras maabot dito. Kaya itong video alam na ninyo kung sa itong ginahimo. So time-lapse na tirada na to ani mga bay. So din atong secondary cams ay harang na to na i-on pag na i-banking gamay. So banking lang normal mga bay. May mga portion dito nga mga banking sa ipakita na ko niya. I-on ako kung secondary cam para makita ninyo. Padto may kay Father Nelson Madlos. Merry Christmas pads. Karon pa jud ko nakahigayon atong first birthday niya sa Kalilangan malinaw, wala jud ko nakaadto kay. Actually ubanon tan ako gid akong anak mga bay og akong manghod isa. Iuna unta nako sila hatod gahapon 23. Problema gipa duty ko. So gibahangyo nanghangyo ta galon pa duty ta. So ni duty ta kay lisod na. Karon ko nga panahon mga bay, mas priority na to tong trabaho. Tungod kay grabe nang inahanglan tag maayo mga bay. Daghan pa kay taglatason sa tong kinabuhi. So Lord, guide me sa mong lakaw. At least maayo tong lakaw ron biyahe. So chill ride lang. Kaya di naman po makita itong speed ani kung pila itong daganon. Kaya chill ride, estimate lang ta 80 sa gatos lang atong dagan. Straight sa gatos 80 lang dayan. Marong po maabot sa itong motor sa gatos naman po. Let's go. So kaning 1534 ng sprocket mga bay, sa tungas kaya siya magsigunda. Pero makahunat tay mga bay tresira. Kaya ra tresira. So nakadabi sa kay nakatube ta, medyo atong hangin sa ligi atras or abante, wala kay natong gipagahian. Normal di ba ta mahadlok ani maipit mga bay ko ma interior. So may nakadabi sa tube dayon pag
tunok-tunok pod. Once dili pa nimo siya ibuton, dili gid siya muhiyos dayon. Di pre sa interior mga bay, pag matunok largo jud hiyos, wa jay panapo. Pero nagdala kog mga tools mga bay, complete tools ta karon. Segunda ko, pag dili makahunat segunda mga bay. Dayon wala ko nag-change oil karon. Ay bago pa man akong oil, di pa kaayo itom. Pero pagbalik na siguro na ako kung mag-change oil. Tercera ni mga bayo. Segunda. Okay na biya po ng segunda sa 1534 nga sprocket. Sa di lang yung ka makahunat mo segunda, dili po siya makapermira mga bay. So goods pa goods. Pero ilisdanan na ako lining mga bay, kay nag 1 year na akong lining. So ako ning ilisdan kay bago ba nagpanggilid. Last manggod na to pag ilisan nag-ilis nagbagong lining, pero itong panggilid daot karon nabago na ang panggilid. So atong clutch lining ang katong unang to gitawad burog na puwersa tong taman, kay lalom naman kay tong kaon tong panggilid tong last na tong ilis. So karong makalugar-lugar ta, ilisan nato nig bagong clutch lining, original gihapon, para mo match siya sa bagong panggilid nato. Sayang pod, mahal ra man itong panggilid. So let's go. Sige tag let's go ane. So 7 minutes atong gi-record. So dito na taman iod toron sa Malinaw, Kalilangan. Okay ray banking mga bay. So dito na rin mabalaan to sa Kalilangan dapit. Edang kay banking dito. Samahan. So approaching na ta sa mga banking. Pero gagmay pa yung banking diba, marag dito siguro sa kuya dapit ang daghag banking. Dario siko sa kini nga banking Dario. Siko kini Dario. Oh. Nya batsi. Okay ra. Pangantukan mga ta. Layo pa kayo. Sabod ng potres man.
Footrest ba to? Side stand. Center stand. Footrest. Wala na yun. Footrest dahil. Kaya naka-shifter na yun. Center stand dahil mga bay. Center stand lang sa kalang. Center stand na pod. Ilang tayo maulanan mga bayog yahat. Wala man sa malinaw dapit. Bulaga. Bugnaw na kayong hangin mga bay, pandamay. Mura nagkaulan nun. Lord, ilan sa may paulan ni Lord. Mura kimig basang sisiyo ani ron. Laluma ato nga batsiyo eh. Marag diri na nagsugod ang mga bangking mga bay. Ko ayaw lang sa ulan, maluoy mo. Pero inani na ginidiri nga lugar mga bay. Dali kayo ulan nun. Muna yung pinaka-grabe nga kurbada diri mga bay. Oh. Oh. Sangit ang center stand oh. To'y grabe ka nga kurbada to. Uy, hapit na mag-empty ato ang secondary cam. Di mo na original nga baterya atong gitaod. Replacement ra. So igamit ang duha ka original. Kurang mauna niya yung pinakasiko dari mga bay, mga kurbada na tanan. Unong taon niya unahan mga bay.
ilistag kami battery. Oh, kaway tada sa unahan. Power. Didre oh, siko kani may siko kaayo. Di ka pwede didre magpagara-gara mga bay. Kakapila na akong bugnaw ng hangin. Oh my god. Sa Kalilangan, welcome Kalilangan ni Mohonong. Welcome Kalilangan, diri tahunong. Dere, anong to dere? Ilistag battery. Battery. Yan. Hunong tanaw. Picture ta. Picture sa ta. Đây. Ilistag battery mga bay. Ano sa oras mga bet sa welcome Kalilangan. Padulong malinaw. So derita patuo to dari patuo. Pasulod na mi, pawao ni siya nga dalan mga bay. Henry, pawao ni padulong. Straight. Tara mga bay, oh. Wao. Padulong dito, wao good straight. Talakag, Cagayan. So, duha ang padre pa Cagayan.
So diri ta patalakag ta o Cagayan. Diri ang pasulod sa Malinaw. So pila ka oras na to gidaga, no? Nakapahuway ta gamay dito. Murag ka to sa talakag kita mga bay. Lugsong kayo. Gamit jadi mong duha ka break diri, na chill ra gyud ka. Hindi ka mo chill diri mga bay, gihak. Kurbada kaya diri nga lugsong, pinaana gyud ba oh. Pinaana. Oh, pinaana gyud nya kurbada mga bay ba. Oh, lugsong kayo. Ya saka na pug balik diri mga bay. Oh, saka nga kurbada. Ala ka di akol. Kamino roy. Kamino roy. Laga dia Segunda ni mga bay. Segunda. So dool na ta. So 1 bar ang ni kuha mga bayo. Mas tipid atong biyahe ron. Ayan mga bay, dool na ta sa simbahan diri sa Malinaw, kumbinto. Sa tanaw na to tong oras ron, tungkol sa tang oras ni abot. Ayan, chill lang ta. Tara, kunay design nila silang simbahan mga bayo. Then pasaka ni diri, pasaka mas padre. Ayan, timing harus padre. Pads, Merry Christmas Pads. Ngatur ke Paskuan dari, Pak? Ya, habis. Pasang baghan. Pasang baghan. Han, ada. So, yan mga bay, nakabot namin og Malinaw sa oras sa kami. Vlog dia, gua graphics kan, cuy. Shout out Dexter. Alas Lucy, sungkintay, uno. Wait, ako siya ako magtingin ba ko na. Sige daw, go kuya. Diba? Na ano? Hindi maklaro kuya. Hindi maklaro? Nga hindi man maklaro? Mukha man maklaro. Ha? Subscribe niyo, graphics kan, cuy. Seryoso, di maklaro? Klaro eh. Ayun. Hindi ako na maklaro. Ito na idol 8. Basta alas 12 yun. Kayo na mag-adjust. Masyadong... 12:58. Kita no? 12:58 yung mga bay. Kakatong welcome to Kalilangan kami nagkuno. Sa to oras may nagkuno. Picture.
12:31 mi. 12:31 mi dito sa kan mga bay. 12:31. Yan, bye-bye. Thank you. So i-update na to tong swing arm karon.